Uy! Nagpadung lagi na si Papa dira. Unsa ka na yung dala, no? Ah! Atuon doon ako. Sugaton ako. Oh my God! Ay, salamat taon. Nakapalit na kita kong bugas. O chocolate para sa kong anak. Mali pa ito sila ron. Nanap kayo dala bugas o chocolate. Atuon ako sa labi. Agay! Ano yung dala pa? Akin eh. Kuhaan nak. Bugas o chocolate. Uy, kabutan din sa kong papa. Uy, para na sa ako, apa? Hala, kunay, sani pa? Bukat pagit kaya, unsa kay suda ni? Ay pa, ako ning dalon sa balay pa. Ako libutang ani. Sige pa. Oh, ikaw lang dala dito sa balay. Sige pa, salamat pa. Yes! Agay! Diyan, asa makagikan? Alas 10 na. Ay, gikan kong tindahan. Nagpalit kong bugas. Bugas? Nga naman, murag humot man kag pahumot. Kumot! Abi magod nimo pagpalit na ko dito. Ang kahira manggod, nag-spray og kanang kuan, freshener. Ayaw kog ilara. Kinsa man gid imong kuyog? Agay! Ay sus, nagkuyog min dito ni Dudong Jansen. Ngano man di ay? Nganong kuan man yung ka? Nagsilos ka no? Lalaki di ay nganong dugay man mo. Abi magod nimo, naglalis mi kung unsay mas lami. Ang sardinas ba o corn beef? Hala, maura day na. Oo, pero ikaw, nganong detective man gid kay ka? Kay gusto na ako masiguro nga ako ra jud ay manggihigugma. Oh my God! Siyempre, ikaw ramang gyud. O tanawa akong resibo. Bugas, chocolate, para na nimo. Aw sweet Monday ka? Mom pa! Ay na mo away! Ngano man? Ngano man? Kinahurot naman ako ang chocolate na inyong gilalisan. Agay! Kinahurot naman ako ang chocolate na inyong gilalisan. Agay!